Sa sitio Baybay, Barangay Leon, Davao City, narescue sa Santa Ana Police ang usa ka menor de edad kasi alias Jomar ug nadakwa ng kauban niining si Gerald, 20 anyos, nga parehong mga residente sa parehong lugar atul sa drug buybust operasyon sa kapulisan alas 11 kagabii, Setyembre 30, 2024. Balor sa 5,644 pesos nga kantidad sa gituhang shabu ang nakuha sa mga pulis. Samtang alas 10 sa gabi kagahapon, nasikop sab sa kapulisan sa Turil Police Station 8 ang usa ka 34 anyos nga si alias Chuking sa usa ka inn sa Daliao, Turil ning Dakbayan. Kapin 3,000 pesos nga kantidad sa gituhang shabu ang nasignit gikan sa sospek. Pasado alas 9 kaganihang buntag, Oktubre 1, nasikop sa mga pulis sa Balio Police Station 17 sila alias Vider, 32 anyos ug Ryan, 28 anyos atul sa drug buybust operation. Ang duha parehong mananagat nga residente sa Turil, Davao City ug balor 30,600 pesos sa gituhang shabu ang nakuha sa mga pulis. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!